Anago na mo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 7, 6. Asan na sila? Asan na sila nanago? Asa ko na kasi? Padungo man to siya diri. Ginuo ko. Ari nila ko di ari. Ay, hala. Asa naman to sila? Uy, makita na dyan ko ni si Kim! Naayang pipe. Naayang pipe. Kim! Kim! Asa na kanin tago, Kim? Sa ulan. Kim! Asa na kung tago? Ani, wala mataguan diri? Jisa! Ginagawa mo? Asa na sila? Oh, no! Jisa! Jisa! Patuya, magkapasti mo ko. Kita, ati pasti ramdai na siya.